Na siya ang box. Libot at ang palibuton ha. Yellow, stripe yellow. Tarang! Okay, kini siya di ay nga ano. Hi everyone! My name is Lian and I welcome you to my channel. Yes, we have another shoes to open today. At kani siya nga shoes, pang babae ni siya mes, pang babae ni siya. Tapos karon lang gini siya naabot, no? Karon lang siya naabot. Tapos ngayon, ako ni siyang gusto na ako ni siya ipakita sa inyo. But before that, please subscribe, comment, and share this video if you like. Okay, so ani ang atong box. Ana, kani siya ang box na itong Adidas. Ano siya ang box. Libot at ang palibuton ha. Yellow, stripe yellow. Tarang! Okay, kini siya di ay nga ano is Pureboost. What's this? Pureboost Go W for women, and this is size, US size is 5.5, and UK is 4. For female, 36 2/3, and 4 and J in China or Japan, France siguro na ano, ewan lang. China is 225. So ay ang box ato ni abrihan na. This one is chut. Tadang! So, ano siya? Ano siya ang shoes? Ang shoes, this one is, pambabae kayo siya. Okay? Ang iyang tumbanan. Nindot kayo. Nindot kayo siya tumbanan. No. Anak, no. Na. Grabe, oy. Oo. Pang running siya. Pang running gini siya, promise. Tapos, para siyang cloth. Para siyang cloth din yun. Para siyang cloth. Cloth lang siya. Dili siya gahi, promise. Humpun kayo siya. Tapos, very light. Very gaan. Very gaan siya. Ang iyang price is nara iyang presyo. Iyang presyo is 4,500 baht. 4,500 baht. So, 4,500 baht. Pero, nag-sale na siya karon mga 20%. 20%. Di ba? 50% di siya. 50%. So, blurred mo no. Okay lang. So, guys. Yan siya. Mumuk kayo siya. Ang kani siya, oh. Kani siya. Kani platform ba na? Platform. Kani siya. Mura siya foam. Kani. Grabe kahok. Tapos, iyang tumbanan. Iyang tumbanan. Different kind of rubber. Ganahan ko sa color. Ang color niya kay pagka-greenish. Diba? Nindot kay siya gyud tinuod lang. Ayan. Tapos, ani ang isa. Tadang! So, sa pang-running, gaan kayo siya no. Tadang! Tadang! Yan. Ani siya. Tapos sa sulod, daraw na itong sulod aning shoes. Sa sulod sa shoes, mo ni siya. Pureboost. Makita niyo mo Pureboost. Try ha. Try natin sulod ang bala. Wow. Extra ano siya. Extra comfortable. Para sa mga runners. Para sa mag-gym. Something like that. So, kailangan ka na ito ni. So, aniya guys, ang sapatos nga atong i-open karon. So, wala na ko ilain na ipakita ang shoes kanilang. So, daghang salamat sa pagtanaw. See you on my next unboxing video. Alright.